Grabe nga kagool ang gibati sa usa ka call center agent nga gikawatan na og nagatubang og dakong bayronon sa utang bisan kun dili siya ang nangutang. Gumikan ang iyang ID og cell number gigamit sa kawatan sa pagpangutang. Ang biktima mao si Philip Marlan Tixi, kasamtangang call center agent kanhi Siman og lumad nga taga Argao, Cebu. Gisaysay sa biktima niadtong Disyembre 30 natug siya sa sleeping area sa kompanya nga iyang gitrabahuan. Sa iyang pagmata, wala na ang iyang cellphone, sling bag nga dunay sulod pitaka, ATM og salapi. PM, natingala ko wala na akong cellphone, sling bag na ko, anong gamay nga bag niya. Naisulod to, wallet, yan na ay national ID og ATM. Nako kayong pagkuhan ako ato kay nahurot na akong kwarta ato. May kanay nagpahulam na ko nang medyo nakakuan-kuan yung ato. Human nga nakalukat og affidavit of loss ang biktima, nag-request dayon og new SIM card sa usa ka telecommunication company aron ma-recover ang iyang number. Apan dihang activated na ang iyang number, grabing kahibulong sa biktima. Nga pusot-pusot naman ang tawag nga iyang nadawat og gipaninglan siya sa bayad sa loan. Wala ko nagpa-blatter dayon kay abi na ko blatter kanang naadyo kay ngalan sa kawatan. Mutuwa ko ka blatter dayon. January 13 diha pa na-activate akong SIM card. Ya diha na nako na kuha ako ang or na access balik akong GCash. Ya dakong tingalan ako kay naa na may loan. Ya ang bayro nun dalas is interest 31k man. Ya nakabutang dito January 2 lunan sa kawatan. Ya na ang sa akong ATM na withdrawhan pa jud 38k niya. Grabe ka abusado. Wala jud na kontento niya. Wala pa jud na kontento anang kuan sa GCash ni loan pa jud digido og piso loan. Matingalan ako, nanay manawag nako. Yung moto na naka-advise nako nga i-blatter ko no okay ra daw nga wala kay pangalan ko sa kawatan. Subay sa kalibog sa biktima, nakahukom sa pagkontak sa online lending company. Dihang nasubay ang address sa maong suspitsado. Una na jud kog hiko gani kay dako kay loan ay di kaya nak bayaran na di pa jud ako ang nagloan ana nya samok-samokon pa jud ko kanang digido piso loan kay manawag kay overdue na daw og loan. Nya moto nakahuna ko nga kung mag-loan ka dapat na selfie. So gitry na kong contact sila. Mayo gani kay ang piso loan ni cooperate gitagaan ko sa naong og ID nga gigamit sa pag-loan. Ya mo to na kuan ako nakita na akong naong sa kawatan. Ya na may address dito sa piso loan, na may current address gibutang. Na nakabutang to Purok 2 sa Pagita Street, Lamak, Konsolasyon. Mutugi adto diyon akong Lamak. Nag-abot sa barangay ang suspitsado og biktima. Apan dili tanan giangkon sa suspitsado nga nabuhat ang salaod. Kung siya nag-loan kay ang iyang kuan gihimong storya na kuan ra kuno niya akong ID na punitan sa gawas. Moto naka-loan siya gamit ang identity. Yang kun jud niya na dito na minutes sa barangay. Nya wala jud niya ang kunang sa 38k na ko sa ATM og sa akong GCash sa GGives na niya kuan utang. Piso loan og digido ang gigamit nga banking dito. Ako ang GCash. So dako kayong kuan nganong di siya mo angkon sa GCash o akong ATM or di siya mo angkon nga siya nagkawat kay giangkon niya nga siya nagloan sa digido og piso loan. Gamit pa jud akong GCash. So diha may dakong questionable kayo. Yan na pa dyan kuha niya. Transaction sa akong GCash. Giloda na yung number. January 2. Alas 11 gabi Subay sa pagdangop sa biktima sa brigada, ang Brigada Action Center hatagan og pagtagad ang biktima ug subayon ang hitabo kalabot niini. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.